Ang laylay ni Mila. Wa ko makigduwa, Mila. Seryoso ko. Gusto kong maangkon pag-usap ang imong gugma. Stanley, Will you let me in? Again. wa ka masayod sa imong gipanulti. Please, hunungan na ni. Ayaw na kong i-appeal pa sa imong mga koleksyon kay minyo na ko. Gusto kang ibamatuod na ko nimo. Nga dili kay pang koleksyon ka lang. Unsa? Buwagi ang imong bana. Ako'y ipuli kay andam kong mga mahan sa inyong anak. Unsa? Dili kay piniritong isda ray akong mahatag nimo, Mila. Nasayod ka what I am capable of. Excuse me ninyo. Comforts ako. Ay, giunsa man to nimo si Mamila, sir. Oy, lagi kay tug aping. Nag-blush, nakakita sa akong kagwapo. Ay, Pero excuse ninyo ha. Kung gusto ninyo, may soft drinks ba nga baligya sa gawas? Aron may mainom mo. Here, kamo ni bahala na ha kung unsaon ninyo sa paggasto. ay, ako na'y dawat, mga mamog, sir, kay mas dali kong suguon ninyo. Paspas kay ko para sa akong istorya. Ay, thank you ini, Sir Stanley. Balik-balik, sir, ha? Ay, tanawa mga mamog, sir. Tanawa kung pila gihatag. Soft drinks ra, pero mihatag og 2,000. May tag mag-permi. Ay. Can I come in, ma'am? Kuni akaron sa mukon ko, pasaylo ako. Pero nangandam na ko alang sa akong klase karong alauna sa akong mga estudyante. Samok na day ko ron para nimo. Stanley, please. Please what? Please, kung unsa may tuyo nimo nako, hunungan na ka na. I never knew nga mousab ka dayon sa pila ka tuig na tong panaglakyo. Nasayod ka gyud. Kung giunsa ko pagmahay ang akong nabuhat nimo kaniadto. I regretted everything about it, Mila. Ang pasakitan ka is the last thing I wanna do. And I am still sorry until now. I'm sorry. Mahimo kang mangayo og pasaylo nga dili na mo kupot sa akong kamot. Tingalig may makakita sa imong gibuhat ug makasulti sa akong bana. Uwa ko mahadlok. Og pabor na para nako. Unsa? Kung biyaan ka niya, andam ko sa pagsao nimo, Mila. Mahimo bang dili na nimo samukon ang akong kinabuhi, Stanley? Dili na ko parehas ka ni adto nga nabuang ug maayo nimo. Dili na ba gyud? Stanley, Wa ka na ba yung pagbati pa nako, Mila? Nalimot ka na ba gyud nako? Tell me. Stanley, unsa ba? Napasandig na ko sa blackboard. Then I guess, wa ka ni katrasan pa. Yugi kapa ang akong naong. Husto ka. Dili ka nasama ka ni adtong Mila. Kaya ang Mila nga akong gikatuban karon, mas gwapa, mas palaban, mas lami. Stanley, unsa ba? Ayaw gibabag ang duha nimo kakamot sa akong masigkakilid. Paagi ako. Nahadlok ka ba nako, Mila? Unsa? Wa. Kung tinuod ang imong gisulti, then stop moving around. Og tutoki ko. Unsa? Do it, Mila. Tutoki ko. Ma'am, naay mong bana, ma'am. Unsa? Na ako na akong bana. Ginoo ko. Ngano bang nararantar ka, ma'am? Wa tay gibuhat nga dautan. Bisa na. Dili may mong maabtan kanya din nga kita rin duha. I'm not guilty. Yet. So, dili ko mutako. Stanley, please. Paingon na din ang akong bana. Tako na ilam sila misa. Sige na. No. Dili ko. Stanley! Hey, fine.
buhaton ko ka na sa usa ka kondisyon. Unsa? Dili na ko ni muli kayan. Unsa? Well, mahimong paabuton ko ang imong bana din who is a few steps away from. Okay. Sige. Ouch! Ga! Nialagi ka. Ay, kasakit Ga. sa uong napakong Ano ganin na kami, nakalit ani? ako niyang giduot paingo din sa May ilaw tuyo sa ba, lamisa. Ga? Ah, Pero pabor ni para na ako na. mao ba ga? Libre na kong makatanaw siyang hamis nga paa. Kamis, Sige. kaputi. Sorry, Oh, pero dili na ko magwanta nga magtanaw lang nila. sige ga. Ga, Dihara ka ga. Ako rin mo doon ni mo. Nakurat lang ko sa tiki nga mitapot sa akong paa. Tana. Ihatod ko ikaw sa imong motor ha. Ngano bang kalit ka man lang nga ni Anhi karon ha? Ga. Murag yung birhen nga nakurat sa akong paghikap siyang paa. I can't help but touch your tenderness, Mila. Murag mabisi na sa dang akong kamot inion niya. Da nga mag-imagine mo. Ay, shit! Karong pala gani, murag mobuliskad na ang akong karsonis. kana na. Mara na akong gidali-dali og hatod dinhi. Nakalabay man ko na maligya ng inday-inday. O nahibaw man ko nga paborito na nimo. Mao nga ipalit ko gihapdan ti ka dinhi. Kasweet sa akong bana. Uy, salamat ini ga. Adto na ko. Mamasaheros ako. Sige. Amping. Sakay na si mong motor. Sige. Kang kinsa dito ng auto nga itom nga gipark diha. Karon pa ko makakita na dinhi sukad. Ha? Sakyanan na sa mong bisita nga to sa faculty room. May bisita mo nga to sa faculty room? Naaga. Mao ba? May gani kay wala sab dito pag adto nako. Ha? Ang imo ra mga kauban nga nangaon ang akong abtan dito. Abli man gud ang pultahan ug nakaliili ra ko. Mao day nga daghang pagkaon sa lamisa. May bisita day mo? Oo. Ga. Sige, adto na ko. Kay may bisita pa makali mo. Bye ka. Amping sa pag-drive. Sige ka. Sige. Kinuko. Unsa una lang kung naabtan pa mi ni Felipe dito sa akong classroom. Nga ingon adto ang among posisyon kaganihan ni Stanley. Ay, kadako kang gubot nga mahitabo. Oh, si Stanley. Na siya din ilawom sa lamisa. Ay, salamat. Kay may gawas na dahil siya. Nakabiya na. Huwa na ko Kinsa imong gipangita diha ilaom sa lamisa? Oh. Ako? Stanley. Miadto lang ko sa faculty makadiyot kay nananghid nga mobiya na. May klase pa mo karon tao dili ba? 10 minutes na lang ug magsugod na yung klase. So, I need to go. Sige. But, Ha? balikon ti ka din anytime nga gusto ko. Unsa? And remember, misaad ka nga dili na ko ni mulikayan pa. You have to keep that promise, Mila. Stanley. One thing nga nausab na ko, Mila, nga gusto kong imong masayran. Mao nga mas persuasive na ko karon. Kung taniad to, naanad kong makuha ang tanan kong gusto. Nausab na ko karon. Kaya nga kung gusto, ako yung kuhaon. Whether they like me or not. Stanley.